Nara mga igso ano? Dakong Santo Niño. Mayong hapon mga kaigsuonan kong Subuanon o sa tanang Bisaya. Shout out di ay sa mga taga Dumaguete. Gani akong t-shirt karon, Dumaguete ang imprinta. Kay diha ko sa inyuhang syudad sa miaging simana mga kaigsuonan ko. Dumagueteños. Patsada ang inyong lugar. Anyway, this is Gawens of Cebuano 123. Karong hapuna mga igsoon, padung kita sa carbon market kay atong tanawon ang ilahang gibuhat nga Santo Niño. I don't know kung chapel ba na siya, but there is a Santo Niño image nga labihan kadako. Paningkamoto na to mga igsoon nga makakuha kitag drone shot. Kasi akong pagkadungog, mura ka na siya gipaspasan, gipadali mga igsoon ba, aron na makaabot gid siya sa kasaulugan sa Santo Niño Festival nga mahitabo karong pitsa 16 sa January or 3rd Sunday of January 2022. Doon na po di ay ipahigayon nga prosesyon mga igsoon anang dispira sa Sinulog Festival, which is 15? Yeah, I think 15, January 15. Doon ay prosesyon mga igsoon mahitabo, mulabang ka na siya gikan nga to sa Cordoba padong sa syudad sa Sugbo. So alright, so karong hapon na mga igsoon on my way to Carbon Market. Kuyog ta! At least makita ganito mga igsoon. Nara mga igsoon, no? Dakong Santo Niño. Paduol ta. Murag kini siya, murag paspasan jud kanin nila aron nga makaabot sa Sinulog Festival. Pagka ninduta itong tanaw na suwayan na to. Mauna kini may igsoon, kuyog din siya sa Carbon Market Modernization Project by Megawide and Cebu City LGU. So kuyog din siya sa kinatibukan nga project. Kanang diha mga igsoon, mao kanang Puso Village.
ato na lang paabuton mga igsoon, puhon kung mahuman kini, sigurado yung pit senior. Salamat mga igsoon sa pagkuyog nako karong hapuna. Dako na kong kalipay mga igsoon nga nakakita ko sa duol na mahuman nga Santo Niño Chapel o Santo Niño Park. Kuyog ka na siya sa kinatibuk-an nga Carbon Market Modernization Project in partnership with Cebu City LGU and Megawide. So maugura ka na mga igsoon. Salamat og kita-kits karong Sabado. God willing, tagaan tagmayong panglawas mga igsoon, makakaber jud ta sa mahitabong first convoy of vehicles nga magprosesyon mga igsoon mulabang gikan sa Cordoba padong sa syudad sa Sugbo pinaagi sa tulay sa Sisilex. Kita-kits, amping og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.